Usa ka lalaki gipusil patay sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Real ang maong biktima kanhi na matud pa na priso tungod sa pagkalambigit niini sa illegal nga droga. Dead on the spot ang biktimang si Benvenido Nedera alias Aying, 45 anyos. Human gipusil sa wala mailing sospek sa Proc 3, Balok-Balok, Barangay Puerto, Cagayan de Oro City. Bandang alas 12 sa tungang gabi. Naigo ang biktima sa iyang tuong bukton nga milapos sa iyahang lawas, hinungdan sa iyang kamatayon. Na-recover ang usa ka basiyo sa bala sa .45 caliber pistol. Kanhi na priso ang biktima kaniadto tungod sa pagkupot og marijuana. Gato pang gina-imbestigahan karon kung related ba kani sa illegal nga droga ang iyang pagkamatay o pagpamusil, no? Kay kining questionable pod sa ato nga ingana nga mga oras, curfew naman na. So nganong naa siya didto sa isa ka lugar. Base sa investigasyon, nakasulob og itom nga jacket ug naka-face mask ang mipusil sa biktima. Kinsa dali misibat human ang insidente. Aduna sab kunoy kalalis ang biktima una nahitabo ang insidente. CCTV dito sa area atong makikoordinata sa mga owner nga maka-request og footage, no, para to further investigate the ug unsa bagay tumong og tinguha ning pagpamusil, no. Real na nawagan karon ang otoridad ngadto sa publiko labi na sa mga individual nga aduna impormasyon ba sa biktima ug sa mga nakabangi niini una pa man hitabo ang insidente nga makig-alayon sa kapulisan aron sab makatabang nga matagaag kasulbaran ang maong kaso. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.